lahi na gyud kayo ning mahimot ang usa ka milyonaryo ni atong barangay. What? Putik yung delikado kayo maglakaw-lakaw ta nga buhat tayo bodyguard. Init kita sa mga tao, labi na gitong way mga trabaho. Nagkinhanglan gikuan ni og mangita kog back up nako. Na ay ako ang mag sugo-sugo sa akong mataglakaw. Labi na gyud kung naay mga yuta dito nga palitonon, balay diri mga unsa diya palitonon. Delikado kayo. Magdadata ning kwarta nga init kay sa mga tao nga mga kabos. Kay kini kwarta na ko ron. Lahi na ron, kinilo na akong kwarta ron. Kinilo na. Wala ko magkinhanglan o ganang mga ihap-ihap pa na maggatos-gatos. Walili, kinilo, timbang na. Akong kwarta ron. Purti na pagkadaghana. Mula grabe na ko pagkadatuwa karon. Lahi na kayong panahon. Karon sa una. Sa una, binuok naman to. Tagsak libo, tagsak gatos. Karon, kinilo, timbango na ako akong kwarta. Purti namang daghana, di na yap. Makinhanglan ko na ay tao na ko magkat tabang na ko anig dada ni puta. Oh, di mo asam ka. Ato ko bayad sa ilahan ko magad ni Bay Taguroy. Oh, Taguroy. Oh, mga apply ko og kani ang bodyguard niya. Wangan ni na bay, balita nga dadato na siya milyonaryo. Wa man grado. Para sa sa una. Wa may grado may abas ng gumi. Unya na classmate mo. Nadato na milyonaryo. Mag-hire ko nun siya og bodyguard karon mo apply ko niya. Asay tidla no kano sa man yung dato man ano sa man kakabalita na. Kaniya pa lang. Niya na ang silingan mo nga si Taguroy ko no. Ni kalit nag milyonaryo ya karon mag-hire. Unsa man sikreto ana niya? Ngano na dato man? Awa ta kibaw ko sikreto niya mo na linya man ang tao. Basin uloy ko. Mag-bodyguard na lang ko niya. Lawa gid grado do. Ha? Wa ni grado classmate mo sa una may abas niya na sa ito. Mayabas mo na. Mayabas mo na sa kubaw. Oh, sige. Di na ka kay padayon na ka na imong trabaho kay. Maghawan pa magkuare do. Ikaw lang mga play nito. Oh, sige ba play. Wa pa mo sa kaili sa bayabas kaya hangi. Ilis na papel. Karon ako sa paninglon. Ayo. Bye Taguroy bye. Oh, jato. Ay. Oh. Tinuod gid ay kanan ni kalit gid ay kag pagkadato pay. Oh. Ano sa Ginoo sa atong pagtuning kamot mo neron sa yod. Oh, unsa may ato karon nga ikalaga nimo? Nakadakiila ka nako. Kinsa mo to ka? Di tungod sa pagkadaghan na ako mga kaila nga mga milyonaryo sa sama nako. Di na nako makaintindi ng mga tao mga kabus. Si Alimukoy ko. Oh, ikaw si Alimukoy. Mo-apply ko ni mo kanang bodyguard kay nag-hire mo kuno ka. Ay. Bodyguard moy akong gikinahanglan. Kana. Mayo kay nakauna ka karon kuhaon ti ka og pagka-bodyguard. Magsulod-sulod ka nako, uban ka nako. Nga sa mataglakaw na to, ikaw may magpaypay nako. Ikay magdala sa akong mga bahandi. Ug dunay mga palitono, mga barko, yuta dito, mga balay diri, mga unsa ba na diya ang palitonon? Pati sa sige niya. Unsa may akong trabaho ana nimo? Ang imo trabaho, magdala ka sa kong kwarta dito, ari ka sa kong tupad kay basig na mga tao nga mga dautan. Delikado mo kay ning kwartahan na ta kay init maganda sa mga tao. Ikaw mo magdaog, may baka mo daog mga kwarta isanggot. Oh, kuma ana? Oo kana. Kana, moy akong ipadaan ako nimo. Padalhon pati ka og katong basuka nga. Ana, sige. Sige, paano ko ang kwarta? Nako, kay daatay palitunon nga barko kuno dito sa Chinese. Ay, kana ta. Sige, boss. Patay na dato lagi. Dato ko. Tinuod lagi gingon ni abay kaduga kasbis sa una. Boss, tara. Oh. Kanay mo oy kupte. Kay kini ang sulod ani. Bugatan uy. Binilyo na. Kurtaha, sige boss. Unyab. Ayaw pag biya nako. Kinanglan nga magwanuban ka. Magdaga ka ng alag. Pay. Oh. Sige, nyorito isang piti mo ron. Oh, mag-senyorito ka na. Tawag ko na mo nyor. Asa man nyor? Oh. Diyan tuta na tay lakaw. Ana na. Sige.
Nangyar ka na. Kana. Oh, mana permin mo baga baton? Oh. Tagaroy. Nagato na mo ka? What? Nagato na mo ka? Ang imo utang mo na Oh. nga Diabas. Kisam to ka? Wala alam ko kay ilan mo nangingil ka lang. Para may baw kinsa ko. Pariha ta sa una na eskwela. Wa ta ka pasa sa grade 1. Nya na dato. Sa may ingon nimo. Pasar. Di ko to ano. Ikaw mo wa di ka kahuman. Bayro magatuo ko nga. Nadato gi ka, bayro ako. Sapat. Usa na ang utang nimo nga may mga Katong Diabas ako nga imong ilis lang papel, wa magakilis. wa ka malimot ato pagkadugay ba to? Kanang mo pagkadaginutan. Bakang kinsa ka. Kaya kung kalas na bakang man, naningil ka man diya, bakang man ka ka. Dili dunggal mi nyo to. Bakang dako ba dunggal? Oh, dako bitaw di. Oh, dako Kita ka. kinodunggan na siya. Maong gitingali ni. Oh, wa yung kakilala. Iyano man lang kay naningil. Bayris ako kay iyo man nadato na ka. Hobi ako. Ibayar ba muna di ko yung utang nimo? Milyonaryo man eh. Bi, Wa ka daginutan kay kandako. bayris na. Di ka parihan na ako ta karon nga milyonaryo na di pa ka daginutan. Ako akong bodyguard oh. Ikaw wag ka bodyguard karon. Haron gyud bawal bodyguard. Tuk araw ni wala. Boy, bisa mamatay na na. Mamatay na to na. Dara. Nidagan. Bastos nga pagkatao. Nidagan man ni rito. Turay. Pasagdayan na to siya. Ni rito. Unsa to ingon niya nga grade 1 ako no ni rito. Grade 1. Ako purting kursyo nga nahuman ako. Ako'y kinahawran sa mga English. Ito. Sa mga bangga-bangga ko sa mga maestro nako. Nga ano ingon mo to sa inyo rito nga grade 1 ako no mo kapasar. Siya may wa kapasar pero ako may ngunani ka ko maghimog. Doon ako'y bodyguard. Doon ako'y mga daghang kabutangan nga akong gibamalit. Ug dili pa ko daghang kursyo nga naman. How di kag English niyo rito? Ay, og English lang. Unsa in English niyo rito sa kanaang unggoy niyo rito? Unggoy? So pagka-simple ang unggoy. Unsa man niyo rito? Amo ka na. Amo? Oh. Amo na sa English. Ang ingon mo maestra, monkey kuno monkey. Laki.